Ganahan po ko sa kuan. Sa dili po kayo sa Batsi. Alright mga paps, nandito na po tayo sa Panabo City. This is my first time to do a motovlog. Wow, ako mga angkol. Oh, ay tol, kumusta man mo na ako? Okay ra mo da tol? Mga paps, mga baim, muadto mi karon sa Bislig. Pero dire mi muagi padulong sa Katiil. Dala na overpass. Wow, overpass. Oops, luga ko kaayo, agoy. Oops, sige, lusot brad. So, guys, ang Bislig, Surigao del Sur is about 250 kilometers gikan sa amuang lugar. So, na naman to sa Panabo karon. So it's about 80 kilometers na or 90 ang akong gibiyahe. So we still have 110 or 120 kilometers to travel para ma-reach natin yung Bislig. Tama ba ko? So nindot ang panahon karon kay init-init. Pero murag action magdag-om. Ayaw lang ang tawon ng ulan. Pauli amyon yung gabi eh. So guys, ang kauban ako karon kay ang akong OBR. Lady rider ni siya guys. Nani siya motor. Mo drive pod ni, mo biyahe mig layo. Sa karon backride lang sa kay walay pang gasolina. Sobrang malakas ang hangin ngayon guys, pero okay lang. A few moments later. So tagom na ta guys. Enjoy the view in Tagum City. Yung ginawa nila dito sa mga palm trees ba to? Parang para tayong nasa Miami. Isa mo gud ni sa mga panindot sa atong lugar ang dunag yung presence of nature like this. Dunay mga kahoy ngayon ani nakahatag og kabugnaw sa palibot. Bisan tuod init kaayo ang panahon, as long as naay mga kahoy, masulbad ang kainit. Mas natural pa ang kabugnaw sa mga kahoy kaysa aircon.
So guys, correct me if I'm wrong. Mao daw ni ang agianan og train. Agoy pagkabati sa dalan. Wow, wow. Lamyas banking diri oy. Oh? A few moments later. Yoo! Mako na, mako. A few moments later. And we are finally arrived at Mabunturan. Dot kita nang dulo no?
Gani. Ha? Oh, di ba tanan ni hapon tunagi? Di ba tanan ni hapon tunagi? Ako sa iset ang map. Ini ada kebantu. Lah. Start. Oh, oke. Start, man.